RMN Davao. Listen-WIN. Listen-WIN. Okay mga kasama, live ta karon diri sa Barangay 27 ning ato ang syudad sa Davao. Sana tay nakita diring dapita sa tuang mga kaigsunan nga certified listener sa DXDC RMN Davao mga kasama. Ayo! Nay! Unsa nga istasyon ang imong ginapaminaw sa dakbayan sa Davao? DXDC. DXDC mga kasama, konfirmado. Nga si Nanay DXDC. Unsa pangalan nay? Pilar, Ferrer. Yan. So nganong DXDC man gyud ang imuhang kinaham nga ginapaminawan? May manggod sila sa mga balita, sa mga hilig mo kong drama. Sa mga drama, ganahan mo ko anak niya. Kumpirmado mga kasama, si Nanay Pilar, certified DXDC listener diri sa dakbayan sa Davao. Busa ato siya ang ato ang dalitan sa tuang pamahaw promo mga kasama atong ihatag. Yehe! Nay! Dawata nay! Nanay pamahaw! Dalagan ni paniudtog. Iudtog naman. Daghang salamat sa DXDC. Huwag ko magdaho. Mga silingan, kitantanan diri, maminaw kita sa DXDC. Ayan, so mga kasama, nagmalampusan na punta. At kining ato ang misyon nga mo hatag og kalipay sa tuang mga kaigsunan, labi na sa mga tigpaminawan sa DXDC. Pinagi sa tuang RMN LISTEN-WIN pamahaw promo. Kawan na to si Radyoman Dodong Rilomosbog, Radyoman Joel Bray, tatak RMN. RMN Davao. Listen-WIN. Listen-WIN.